Ikaw na anak magkuhan madam, desisyon madam. Galing to. Grabe sa kaya ko ba sa kaya yung ubay. Yun sa nung tawag yung pag-inom. Napay, kinuo ko, Jack Daniel. Jellyfish on the door. Nag-tiger pa mo. Uy, Diyos ko, ikaw, ang sarili mo. Ang sarili mo. Neryo, mga nagdakasan ka. Ano? Tagadya ka? Nagadindara ka. Huwag ka kabalugas, pelasal ka puyo. Ikaw, kinsampog ka. Ha? Alvin ka? Tagasampog ka. Yan lang ang likod. Diyan na kalikod. Sige nga, magwartang po kayo mo. Ha? Laga naman ko mama. Ha? Kung saan inyong trabaho, inani lagi ni inani gid inyong gabuhaton nga mo magsulod-sulod mo inani nga ining isagasa mo pa daw inani inyong gabuhaton nga mangwan mo mang 1 2 3 mo sa kwan. Wow, manggod kayo, ma'am. Ha? Wow kayo. Wow kayo. Dili man kung yuha mo, di dapat uta tubig rin yung ipayo. Dili kay nani o. Tanawan ako. Jellyfish kung nandun. Ito mo lang mo yung chat ito naman tayo na. Imo bartender mo dito. Nagtama ka sa chika. Umalok sa uga ng chika mo pa doon. Tawag sa dito. Ano saan? Sa pag ang giwat niya. Ato si Panito, ato si David dito. Ato ay ano diri? Ibadray diya. Ano diri? Sa man. Pag-iso na itong Magpiso? Eh, isa yung mga itsura ng mura mo gabang 1 2 3 perminti. Ha? Mura pa lang daan, ha? O saan ay tinukod bagid nga kamo may nag-order ani o unsa man? Ha? Eh, itsura pa lang nila. Eh, basi ko ba inside job? tubig ang ginamang ginaman ng Ha? tubig. Tubig ra? Ha? Tubig ra gyud tinukod yung ginaman ni? Oo, tamis mo. Tubig lagi pag. Tubig ra gyud? Dili man kay nang masapnan mo ni kudapya nga nagkuan sa akong kwan. Kamang madam. Nagkamang dito madam kung wala ko nagkasunod sa imong bar gikan ko sa gawas niya tanaw ko sa itong mga guest. Sus madam, mukha na sila madam, dagan na sa gate. Nita mo kung piso, natagal, piso, lalo mo. Ha? Palusot ra na ninyo, maya ni magtawag siguro tag pulis ani ba? Ma'am, ayaw, Madam, tawag na Dili, karon. Ani na lang. Para nga masulbad dino. Kaya dili masag kumusugot ani malugi ang angay dawis ani malugi. Naubatin. Tanawa ninyo niyo. Dako ka ninyong gikinom. Syaro mo nakainom aning jellyfish kun nador Jack Daniel. Sorry. Utro pa sa ka. Black tanga ka kuan. Isirado dahil. Size naman natin. Ha? Size kami. Wala mo na nainom, ma'am. Wala mo na nainom. Size na, oy, size na. So nganong nangayon mugbil niya yung nani tapos inyong tubig ra yung giinom. Abigin na mo 6 pesos na, ma'am. Nasingko na naman kwarta. 4 piso na ulo. Mo lang ang gipangita. Pagita na mo mo. Dili ni Mayo inyong gikuan kanang dili ni Mayo. Kanang ikaw mapod nga yung sa mapod mo ni nganong imong pulis lang ipantagaan yung inani nga may itsura niya wala ni nga kwarta. Ana man siya ma'am, libre daw. Ha? Kasi libre, ikaw mo bayad na inak na ko ni sa imo. Madam. Ayun, madam boy. Madam, ha? Ayun, boy. Sabay, inak ko sa imo. Libre no. Ano to ka? Libre. Ha? Sabi ko yung kanang kuan kanang Unsa man di ilang libre? Unsa man di ilang ano mali Unsa di imani uyab bisa? Uy, Eh, kung ang libre, ikot siya libre ko no. Uy, madam. Ano ka madam? Nagpatabot ako dito. Di ba sandan na ang mga tao nagkamang-kamang siya bitaw chika-chika naglaro-laro yung mga tao. Basta na siya niya ani Pakita mo lang. Basta siya ani madam. Nita piso. Ha? Lipas na juga dia. Basta siya di kamay na lang siguro nato aning buhaton ni. Kay May isa kayo na madam. kay Mr. Madam kayo. Na naman Isa namantay kayo madam. CCTV dito. Namantay CCTV dito. Ato man ay makita CCTV Ma-review. dito. Ma-review man nato ni kung tinuod ba gyud nga kamo nag-order nga naa mo dito. Sige na ka ani yung gi-order. Sa ismil ay yung mga naw mga wala pa ni mga kwarta yung mga naw. Size naman natin ba? Kaya gani, ang 5 lang ang kwarta, ma'am. Na piso na ulo. Mo nga mong gipangita. 5 yung piso. At Lason na gura sila. Usay sa pisos. Sa ismil ang inyo ang gikuan ang mayon mga naw og pulis kay ni. Tawagin mo kayo. Tawagin madam. Uy. Dahil may transfer. Sabi mo, manilig na lang ni Dana mo. Dapat Yan. kung magbuot man ka kasi magpatapaw sa imo. Ha? Kung ako inyo kung giliputan sa imo nani, mga bankrupt ang haydawis. Dili pwede. Ha? So ang ali na lang. As kanang nainom din niya ni tanan.
Wala, tubig lalagyan mo. Tubig ang ngayon mo. Ha? Tubig mo. Tubig ra gid ninyo mainom. So wala ka garni. Wala. Pero silutan gyapon ta mo. Dili man pwede nga inanin yung buhaton. Okay, makita Miss TV ma'am. Oh, makita mo. Basi ka balik-balik na sa diri, madam. Basi ka balik-balik na sa diri. Oh. Okay, ha? Mga katawatan kita. Tama na lang yung gabi, madam. Tama na lang yung gabi. Ano na kayo na? Ha? Madam, eh? Ha? Ano, madam? Kaya para tama na Sa gabi. libre. Ha? Kung gabi. Inom sa libre. Inom. Ha? Ano sa- Basin siguro kung ganang ikaw mo inuman eh. Okay, madam. Ha? Basin. Apil siguro kag inuman ni nila, no? Kita tag TV ko. Ha? Basta, ikaw, warning na ninyo mo, ha? Warning na ninyo eh. Agaan ka kag dyan karon. Og ugma gani, mubalik pa galing ning mga kagwaangan eh. I-apil ta ka sa ilaw og pakuan. Papriso. Ha? Say mo, ha? Ha? Kusay, ana? Wala man ka. Ha? Wala. Kusay, ana? Wala mo. Ano may mabahala? Lilig, pinana. Piso, ano yun? Oh, ano na lang. Para nga, kuan kay kung kamo mapriso mo, kani mo wala og trabaho, kani mo wala og trabaho. Hoy, di ko mabawala ng trabaho. Pangutan ka magliom. Ako mo ng trabaho. Ay, kung inamay akong kadiro. Kahit ano yung mga liom, pangutan ko gina. Ibang apil ta mo, kamo tanan, pangutan ka, apilon ka pa ni Sikwan, kanil in charge sa kwan, gadahan ka kayo. Wala sila mamoy. Siya libre. Ay, ayaw pagtulog-tudlo ana. Kuan, musingan pa alam Alvin, Alvin ko na siya. Alvin ka. Sino mga pinilo ninyo? Yung ka dagadilan ra ka pero dili man ka taga diri kay akong kailan akong mga silingan din Okay. Baka so ikaw, Baka inyo ning Yeah, mga magluyo man. binuhatan, ha? Luyo. So karon, ani, kay wala man kanyo ni nainom, ha? Wala man kanyo nainom na man dito. Ang ako na lang buhaton sa inyo, ha? Pag-inlok na mo sa pool, naasi ko dapya mo kasi sa inyo kung sa ilang buhaton to sa inyo, ha? Kung sila, kung mo, Ipagpahilom na dito sa swimming pool. Pagkaganda ka mo, madam. Ipag-map na dito sa CR. Ha? Ang shower. Ipag-limpia na dito. Kapag siya ito, madam na, nabulingit ka. Bulingit nga siya. Kaya natulan daw, no, para Papapapapay ka kasi yan. Ano ka lang? Ha? Sa'yo, sakit pa naman yung sagot. Pero, ano yung kong istorya sa inyo, ha? Di na nyo na utruhon. Kay dili na mayo nga binuhatan. Mga itsura ninyong daba. Dikit ko na kan, sa madam. Ipikit ang ilang ko na, madam. Dili, itsura Ban ninyong sa side of wise, madam. Dili sa side of wise, madam. Iban ka na mga dagwayan na. Di na kinakasunod. Di na ning kasunod-sunod. Kay kuan, di man na nato niyang naong. Ha? Di man na nato niyang naong bilahi. Kay dili ni mayo yung gibuhat. Ha? Okay. So, ano na lang, ha? So, karon, mapirma mo karon dire. Pirma, madam. Pirma, madam. Pirma. Sa ito, madam. Pirma na yung mga madam. Pirma ta mo dire ka. Dili mo, sa di na niyo ni on, ha? Bayaran nila. Bayaran ninyo. Sa Ni, kwan. oh, Okay, Inang madam. ikuran. ano na lang, kay kuan man, paligog sulat din na. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts I pop off when I hear people say I